Gagamay nga payag dito ko natako. Uban sa pamilya nga nagpanggap ka na ko. Bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi, adunay pahiyom nga kanunay musubang sa gabi. Si nanay ug si tatay nagkugi matag adlaw, waron lang ang kaupmaon na mo dili malandungaw. Kini ang akong pangandoy alang sa akong pamilya, gamuabot ang adlaw hayag na ang kasing-kasing nila. Dili ko mundang bisan pa man maluya, kay sila ang puso ug ang kahayag sa akong dula. Alang kaninyo ihatag ko ang tanan, aron ang atong mga damgo at tuunyang magtandog ug matalwiti sa kamot. Usa ka puyon ug lami na isurrender, apa ninyong mga naugong maoy akong tigpahinumdom sa unahan ng matagsingot ug luha nga inyong giulan. Maoy magsilbing agak sa